May adlaw niyo mga kapobre, it's me, the organic fish. So, English na to ha. English. So, mga kapobre, ni tour mi dinha sa Manar, Abu Dhabi. Gitawag na sa una og Abu Dhabi Island sa Manar. So, mga kapobre, unang-una, mukuha sa mo og ticket din ha, og manglinya mo, perte yung hasol-hasol man jud, pero nganong gituyuan. Nganong gituyuan. So, aon pagkuha niyo og ticket diya magpaabot jud mo mga 2 ka oras kinahanglan namoy 1 ka oras nga advance. So kanang mga mega shout out sa maggusto mo ana og Manar Manar Abu Dhabi, unang-una magkuha mo og ticket pero pangandam na lang mo daag 1 ka oras nga mag-standby mo diha. Nya kabalo mo diha no, mahal kay ilang mga kape, dollar kay tanan. Ilang kape mas may pa magdara lang og termos daan. Pero ay na lang mugdag tindaan ha kay kanang dili jud mo pwede may standby dito kay igo ra mo motor-tor tanaw sa kanang kuan sa lugar. So dayon balik day mo dayon sa bus tour. So mga kapobre na nakay nami ana sa barko padung nami sa Manar Abu Dhabi. So unang-una nagpasalamat ko sa akong mga amiga dinha nga kauban na ko dinha sa Manar ug sa labing sa duhang mag-asawa nga si Robert ug si Geraldine. Ug mega shout out ni Rafael. So gidala ko nila may gay kay gidala ko nila walay hassle niya na sila sa pa. I'm so glad mga kapobre, I'm so thankful nga naa silang manag-asawa nga ila kong gidadagang salamat kanyong duha mag-asawa. Daghang salamat kanyong duha ha sa susunod na sad. So mga kapobre, mao lagi na diyan naabot mi mga kapobre ko aligri kay tanan mga kapobre kay ang views lang yudaan ang view bitaw view nindot jud. So kana din na duol ra man gyud in taon no. Pero di man pwede mulangoy ka sa dagat o mulakaw kay wala may bridge ko. So musakay kita og kuan kanang unsa goy business. So musakay ta og barko jud balik 25 padung dito. So mga kapobre na nami din na pero perting kuana na kanang anak bata og kanang nagdagan nga naibag mao na ang akong mga amao nay nagpakuyog nako ug pasalamat jud ko nila. So thankful kaayo sa mag-asawa gyud. Usbo nako nga thank you gyud kay tanan. So naa diha mga kapobre nagsakay nami kay libre malagig bus padung dito kay kung lakto nimo layo man jud medyo layo jud. Pag abot gikan sa bangka baka tong barge bitaw kung baga sa Pilipinas pa barge. So kung English boat man siguro na. So di na mga kapobre mo na giingon nila nga Batman light nga makita ninyo sa cornice sa kung barog mo sa cornice makita na ninyo ang light. So nakakita na jud ko ana sa personal light jud si abi na ko gani na ana siya sa dagat wa man di ay na Mades Island. So kada mga kapobre padung nami naog no aligri kay mistanan diha kay mga kay sempre lagi ignorante tag unsay tour kay first time bira na ako sakay kog that is my first time to ride on the tour bus ha. English nyo na ha English. So I'm so thankful to the couples, to the mag-asawa ba. So di na mga kapobre kana di na nindot na siya light na siya mag liter pero Arabic ang iyang suwat. Liter siya niya. Pag abot nyo dito sa kuan mga kapobre dito sa unahan, namoy makita dito nga dako kay globe unya. Pag abot pa jud namo dito kay layo man jud miglaktan no. Layo man jud miglaktan. So nagkuan mi dito kanang nangaon pa taon mi dito pag abot din na kay na may mga baligya sa dinha pero dollar lagi mga kapobre pero proud nako kanang enjoy lang jud ang life is too short enjoy lang gud ana ginang life. So dinha nang lingkod mi dinha nagbaon sad mi pero ang among baon no pinubre buwad lami jud kayo kay ako jud mo naon ang atong mga kaagi sa unang perting kalisod nga kinabuhi bitaw nya lami man jud ang mga kapobre bitaw kana atong kaagi bitaw nga gikanta sa kalisod unsay sudan makaon nato di na kita maglikramo kay niagi naman tag kalisod. So di naman kapobre ni sayaw pagitawon ko kay nilaging life is too short na lang. So life so short so maghapit ta mga kapobre kay life is short na mao na si Rafael o among bata nga nag-inusara ra gitawon din na among bata mao ra gini bata da mo kuyog-kuyog na mo din na. Aligri ba kay nang bata. So, diha mga pobre pagkahuman na mong kaon kay nangaon magin mi dinha no kay tungod sa gigutom mi sa linya-linya oy pero enjoy ba ya gyud kaayo bisag kapoy enjoy jud kay ngayon gituyuan nganong gituyuan good di ba? So dadto na mi ana pagkahuman na mong kaon mga kapobre nilahos mi anang murag na ay video dinha aligri kay ang among baon mga kapobre na ikamuti na ay sag na is
Naay kamuti, naay buwad, bahalag buwad, basta lami, bahalag buwad, basta hilason. So pag-abot mo diya mga kapir, mauna murag dako kayong globe. Pero dili gud siya globe, so kada bitawng video-video ra na siya nga makuha imong naong di sa sulod. So nasa view din ha. Pero sa tinuod lang jud, kapoy gi kay bagtak lakaw, pero unsaon mag-antuso na mauna ang 1,000 of light, maunang gingan ni 1,000 light niya. Kahiun man kay kumang kapobre kay kini bayang may edad na tanong, kahiun magitano di mapugang ihi, nangihi pa ko diya niya. Ang makauban ako, nagpangita na nako ngano kay nagbidyo-bidyo pamanggo ko sa silod, kabalo na mo. So pag uban, human na mo diya, padung na may ug uli, nya. Nanakay, mauna ang CR din ha, way bayad, pero nindot kay ilang CR. So nanakay na mi din ha. So pag human na mo og tour, dito sa lugar, sa view na dito, sa view dito, nanakay na sa nanasay service nga lain, padung na sad mo, padung sa katong barko kay di man pwede mo magbaktas magbarko mo jumog uli og padung balik og padung didto. So na say bus nga free ra man ang bus kay gibayaran nag 25 good. So nakay na sa mig barko pag abutan na naabot na mi din na. So pag abot mauna siya ang barko among sakyan. So bisag gabi na kay mga kapobre ligdong gabi na jud daghan pa jud naglinya kay gustong kita sa view pero wala sila kay baw layo kay Lacton. So daghang salamat mga kapobre, it's me, the organic fish. Bye. Ug sa sunod atong pagkita. Bye.